Yo, what's up, mga kawasgay, mga ka-guys? Ay, natulog sa mga kapobre kay sinsya naman sa kong buhok, mga kapobre, ha, kay wag itang kwarta para tupi ani. Ako para tupi palit na buwan. So mao ni itong higdaanan ra, mga kapobre, is a plywood. So ako ang trabaho ron kay kuan. Hindi mo kog sudlan na sa kaka. Ay kuan day sudlan na kuan. Bapols nga gagmay ba pang pidging. Sa mao na eh. Mao ni yung mga ya, gamit. So maghubo sa ko sa patos kay baho mo kay nigbaklag ginhawa ba. Okay na, mga guys. Subuhan nga mga kapobre ay nagpalit ko sapatos o niya kung puno na sad kita ning mag welding welding dayo murag kaon sa anay, no, mga buslot na kaon sa anay, mga kapobre. Usa ko no mao gihapon ay ah sugi kaon siya sa anay. Ah, tulog sa ta. A few moments later. Okay, what's up, mga kapobre? So nakahimo na tag baffles, mga kapobre, kahimo tag sa kabok. Asa mo to, tara? Gamay ra siya, mga kapobre. Ay kuan man. Gamay ra ba speaker pang kuan na siya pang pidging. So is kuan naman, last race naman. So kape sa ta, kape-kape ta gamay. Ang nakalisod lang, mga kapobre, kay watay para bangag sa iyang lingin. Ito gigamit na to barina ra. Natural pang pangaga ng isi kadaplin para makalungag tag para sa speaker. A few moments later. So nakahuman kitag duha ka buok, mga kapobre. 5 muli na ta. A few moments later. Yo, what's up, mga kapobre? Naabot ako tayo, mga kapobre, may gabi inyong tanan diha. So, kuan alas 5:45 pa. Nya ngit-ngit na kayong kalibutan, no? Sa una mga alas 6 makakuri-kuri pa tag ginagmay. Karon di na gyud kay tungod sa ngit-ngit na siya. So, ambot naman ko to rin niya akong vlog diha. Kamo lang yung sabot diha. Ang suwa pa naka-subscribe ya. Ang wa pa maka-subscribe, mailhan na nimo kay nakapuwa pa na ang subscribe button, makapuwa pa gani na. No. Wala pa naka-subscribe, kung nakaputi na, subscribe na na. So dali lang taman. Akong bagoy be. Oh. Anong masasabi mo? Ha? Ano masasabi mo? Hmm? So dali lang taman, mga kapobre, kay magkuano kuri-kuri pa mi diri sa amo ang bugoy. Beautiful eyes be. Beautiful eyes be. Beautiful eyes. Beautiful eyes ba? Ah, di naman siya mo kuha eh. Walang taman, mga kapobre. May gabi inyo tanan, bahala pobre. Basta may lawas o advance. Merry Christmas yung tanan.